Kitigi. Kuputilo na. Hello guys! Welcome to my channel again. Ayan, kung napadaan ka lang po sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin po ang bell all para palagi po kayong updated sa mga bagong uploads ko. Eh, Kada ko sa kong tabanog, maglisod ko kanang kanang bira. Eh, patay makabuhi ginira na. Ay, ay, ay. Sama ni siya, uy. Agay, agay, katakit ako likod. Nagabuhi ako tabanog. Agay, agay. Nagabuhi ako tabanog. Hala, uy. Nayabang na gid ni siya ba? Ako siya tuon, bi. Di man siya hangat-hangat, babaw. Ako'y makitaan. Uy, katayang ta ako tabanog. Uy, eh, wa na nagdula-dulaan noon. Eh, iya ko biyaan da. Eh, sakay unta ko ato. Layo kayo na noon. Uy, tay! Amaw magkay! Mamadagdag ka ko eh! Bato! Ika, amaw. Naunta man ka, uy. Ay, tabanog ako lupan! Tama ko gitabanog. Unsa wa kita ba na ang magbanugon? Ayaw magkaon, takit ka ko tiil, oh! Ikaw, amaw. Awa dilibi. Amo abaya ni Lugal. Oh, amo abaya na. Si Lolo be napahimuan ng kasada. Inyuha din ni lugar. Na ano, naangalan imo lulo are? Taka lang kada. Amo bitaw ni Yuta. Na may kujiski oh, tulo ka buk gid. Bruh. Taka ni. Amo lagi ni Yuta. Hala, amaw gid ni tiya. Batin ang katong dagat inyuha to kay ang ditki di man na mo agi ditki are. Banto na dala-dala ka na mo unta na antipala. Ikaw di. Ngano na makadagan lata? Oh, dagan ka lata oh. Ang ang ako man hali sa mga kanang kuan sa mga sardinas. Nabantay ka kanang mga ulo sa isda, wala na kay ako man kaon. Dito pa planta daan ako na kaon. Mao bitaw daghan ngutana nga dugay na sila ng kalibutan na pero wa pa sila kakita sa ulo sa sardinas. Mao ba? Manghatag di. Dalo man ka. Dili ko oy, nahulot na man gud ni kay ako man kaon god. Wa man ko pamahaw ganina mo to ako hulot ang upat ka lata. Palit na lang dito tindahan. Hala oy, wa man ka mamilin. Naman ko gibilin ali o para paniudto nako bukog na lang gid ni o. Kaon ka ani? Hala oy, di man na bukog. Tagput man na. Ala, niulan na. Bruh. Ad ko lang tabalay na, pakanon ti ka didto. Dito magpaulan kay batin mabuang unya ta. Sige, tala na. Kay gutom na ko. Tala, tala. Few minutes later. Ari lang ta diri magluto-luto ha. Kay makasab-an man ko mama dito magluto-luto. Layo din sa inyo ha, oy. Uy, layo oy. Sige na. Pangita na dito og bato, nya mangita og kahoy. O, sige. Sige. Sige na, sige na, dali na. Oh, Para dala mahuman na o. ta. Dala o. Oo. No, tige. Hehe. Anta ha, what sa ha, kay ako kuhaon ng kanang ang taldinat ha. Sige, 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 gutom na ko. Yehe, dala ang taldinas. Yay! Gigutom na ka? Gutom na ko. Sige, ato na ning kanang ato na ning kanang pasigaon. Wala ko putpulo. Hala, putay pupulo. Wala. Ayo ka balaka, na ako'y diskarte ana. Kaman. Adto ka didto ka, adto ka didto kay mo adto pug ko, tiki na. Sige. Tiki tiki, ako'y bahala ani pasigaon ta niha. Naa man ko'y kanang kuan dili o kanang til. Uy, buto mga. Mubuto ni gini, mo na mutiga na siya ug ako nang putilon. Dunggan na ko ana. Pakitunggan. Pagkuan lang asay mo ang antipala, pagpiyong ha. Mag-antipala sa ako kay sakit man sa kanang kuan sa mata. Sige, sige. Agay katakit. Piyong na lang ko. Oh, piyong na lang ha. Sige, sige. Kuputilo na. Oh, tanawa, di ba? Nitiga. Karon makakaon na gid ta ani. Yehey! Makakaon na gid ang buang. Makakaon na gid. Hey! Hala, hala, ni bukal na. Yehey, bukal na. Uy, wala. Wala na lagi ni sud lagi. Di ba giingnan ti ka ganina nga gihurot na kog kaon? Bakakon man ka. Naunsa man ka ni tuo pug ka nako pod. Ingon man ka good nga nakadinas. Sala ba gud na nako nga akong gikaon og hurot nga gutom man ko ganina. Layo ba ya ako lakaw? Nga. Bahala ka ay pauli dito ay. Gutom ko. Gutom ko pareha ba to ta gutom? Tabang ra ba ko nimo ganiya? Ngita bato. Ngano di ay tabang ka. Kano naa di kay gihatag. Naa di kay gihatag nga kanang kwarta palit sardinas. Ang ingon man ka nga nakadinas. Butuo po di ay dayon. Maan lang gutom man. Ay, bahala ka dito, paulit to sa inyo ha. Ay, may daghang kaon dito. Ari man ka magsalig na ako. Pag wala na lang ko kuyog da. May pa, wala lang ka kuyog. Kuyog man ka good. Bakakon. Bahala, aroy ka. Lang, lakaw na dito. Uli na dito ka. Uli na ko. Lakaw na to, lakaw. What's up mga kabistag? Ayan, yun, yan ang bago kong ano, code, kabistag. Ano ba yung kabistag? Bisaya at saka Tagalog kasi Bisaya kami tapos i-translate sa Tagalog, ganun. Ganun. Ito, shout out kay Charina o Charin Cabriana, RR Kasipol, Kipjit TV, Kinit Lumabi, EGE Vlogger, Don Joel Channel, Brian Solte, Inday Gamay, Bibslin Bahas, Ann Smith, yan, Benji Inot, ang probinsyano, 30 City ni Panirio GD. Ayan. Cristita Calago, Elonga Vlogger. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at saka si VTV. At kung bago ka lang po sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at hit rin po ang bell all para palagi po yung updated sa mga bagong uploads ko. Ayan.